Mabungahong kagabhion mga kaigsuuna ning balik na pud ko aron mag-live ta sa dili pa ta mga tulog mamalandong ta sa pulong sa Ginoo. Sa dili pa ta mga tulog igsuon mamati ta sa pulong sa Ginoo. Sa dili pa ta mga tulog igsuon minaw ta sa balaang pulong sa Ginoo mga igsuon. Kumusta nyong adlaw diha? Kanunay ako nagaampo nga naamos mayong kahimtang, mayong panglawas o duol mo sa Ginoo, uhaw sa presensya sa Ginoo. Gutom kanunay sa iyang mga pulong. Amen. So, pasensya na mo igsoon nga medyo wata nag-live nina kay busy ba, no? So, praise God kay gitagaan tag higayon sa Ginoo. Ako na ning gibalik-balik igsoon. Dili ta nang tao karon nga naay mga tao karon nga nangandoy makadungog sa pulong sa Ginoo pero wala sila higayon. Wala sila chance, wala sila panahon, no? Apan kita salamat sa Ginoo kay gitagaan tag higayon para mamati, mamalandong sa pulong sa Ginoo. Og sa dili pa ta magpadayon, ako sa ni i-share og kamo sa diha ato nang i-share ang pulong sa Ginoo igsoon. Let's share our live tonight and don't forget to mention your loved ones, your friends here in the comment section. And don't forget to type at followers at highlights at everyone, no? Kung na may mga speaker dahala ipalanog na diha atong ipalanog ang kamatuoran, ipalanog ang pulong sa Ginoo nga maghatag og paglaom sa mga naa sa sitwasyon nga walay paglaom. Maninindot marites igsoon pulong sa Ginoo. Dili mo angay maulaw kay ako may nagyaw-yaw diri igsoon dili kamo. Amen. So ako sa ning i-share igsoon. Praise God. Oy, Sir Paul Acosta, ning gimaw man kadiha, murag karon po bantay balik niyo ba? Nga naka-timing. Okay. Again, ako sa ning i-share atong live. Kamu sa diha igsoon. Praise God. Praise God. Hallelujah. Okay. Done sharing. Praise God. Anyway, again, pasensya na wata ka live ganina mga igsoon kay video busy ba, no? But praise God kay tonight, this evening, before ta mga tulog, before ta mo pahulay, mamalandong tas pulong sa Ginoo. Lahi ang pamati igsoon nga matulog bitaw ka nga imong napamalandungan ba ang mga saad sa Ginoo. Amen. So, akong gi-shout out diha ang akong tanang mga subscribers ani nga page. Salamat kayo sa inyong pag-subscribe. Thank you so much sa effort nga inyong gihatag, no. I appreciate it so much and sa mga followers na to, salamat sa padayon nga pag-follow ninyo sa pag-atang, no, sa atong live, no, atong mga avid viewers and followers. Thank you guys. Thank you kay mga igsoon sa inyong panahon. Mga star senders, bud na po itigsen na tong star. Salamat kayo. Kumanta na ngayon na igsoon, no. Salamat kayo. And then akong shout out karon ang tanang mga OFW, okay? Tanang mga seafarer, mga seaman, and also tanang mga naka-permanent residents sa lain-lain kanasuran. And also shout out mga igsoon sa tanang mga piniriso diha, no. Kanunay man ginanaw di na pwede mawaan na ng mga piniriso mga igsoon. Kay mauna mga duol sa kundugan, mga piniriso, tanang mga jail warden, jail officer. And ako nang shout out ang nagpadala og package igsoon from Armed Forces of the Philippines. Itagaan ko ganinag souvenir, no? Nga ako dito. Thank you so much. Baim do sa igsoon nga nasa Armed Forces of the Philippines, no. Thank you so much, ma'am, sister, na sa prayer akong gi-appreciate jud og maayo ang imong gipadala. Praise God, no. Prayer akong ikabalos. Then akong shout out tanang nasa Philippine Air Force, Philippine Marine, Philippine Coast Guard, and
tanang mga security guard, mga followers na to nga sila laing dapit diri sa Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao. Shout out also sa ako mga kaila, mga amigo, mga classmate nako nga nasa Bureau of Fire Protection karon, nagserbisyo. And of course, tanang kapulisan, Luzon, Visayas, and Mindanao, Campus Menya, Cebu, Tagbilaran City, Barracks. Akong shout out din si Sir Jagger nga naa sa Crime Lab. Og si Sir Palaka nga na PNP Beatbox King, kung amigo na, higalan dia. Og si tanan nga na dia among mga hepe da sila si Police Lieutenant Colonel Brad Naigsaon, Chief Newis og si Chief Batuan. Okay? And of course, ako ang mga amigo nga mga kapulisan, and of course among hepe diri sa Clarin Police Station, si Police Lieutenant si Chief Amba, nga buutan kayo, humble servants of the Lord, and tanang kapulisan nga kailan ako. Police Captain Jasper Reyes. Okay. See you bye, pohon sa Drug Symposium. And sa tanan, Police Captain Albert Sator, Police Captain Sir Renan Romulo, Police Major no. Onyot Introliso, Major Ray Olar, katong bag-o lang nga ni-retire nga hepe na mo diri si Police Captain Sir Meliumida. Tanan-tanan nga mga amigo na kong police, no? Dili lang muna ako ito sa dagsa kay dako na kay tag-oras hapit na alas 9. So, salamat sa inyong suporta kanunay usam mo sa akong kusog nga nagpadayon sad ko. Labi na kaning mga OFW. And by the way, ako nang i-shout out ang akong tanang mga kaigsunan to all of my brothers and sisters of Alpha Kaparo. Long live kanunay uban sa grasya sa Ginoo in different countries, different council, different chapters tanang mga BGS diha, GS and BGS nga mga amigo nako. Isaac, then Bohol Skip Throne in Cebu. O nga mo ang chapter diri, greetings nagikan ako no, spiritual advisor og usasad sa part ani no. Greetings from Ru Alpa Clarin diri sa mga igsoon. And ako sang shout out akong mga higala nga nasa Triskelion, Taugama P, Posans and Eagles. Amen. So hello pastor, mayong gabi unsay relihiyon nimo? Gina-play na ko imong mga live jud. Born again Nixon. Wa ko nag-isa reliyon Nixon bitaw. Ang gipataas lamang ang ngalan sa Ginoo, no? Praise God. So wala pa rin maka-subscribe sa atong YouTube channel, please subscribe, free Nixon. Ang atuang link nasa caption ani nga live. Anyway, before we proceed, ang atong topic karon Nixon is about love, it's about hope, it's about faith, no? Naay tulo ka butang igsoon nga kung naa nato ni mabatunan nato ni igsoon, sigurado nga walay mga barriers, mga obstacle nga dili mabungkag, nga dili matumpag kung naa ni natong tulo kaning gitawag og faith, hope, and love. Once naa nato ning tulo igsoon kaning faith, pagtuo, paglaom o gugma, then walay mga gahi nga mga obstacle, mga barriers nga dili mabungkag kung naa nato ning tulo. Amen. Shout out to Sister Concepcion Castino Kubashi, usa sa ato ang followers nga naa naka-permanent resident sa Japan. Usa sa ning bisita nato dire sa dihang ming arena dire bakasyon sa Bohol. Ming arena sa church. Nasaag pagalini. Praise God. So let's pray. Kay murag hapit na ko let's welcome the presence of the Lord. Kabalo naman tayo no, atong i-welcome ang Holy Spirit, knowing that without Him we are nothing. Kung wala ang leading, ang guidance sa Holy Spirit, wala ang kaalam nga langit nun, dili na to masabtan, mas mapalawman ang pulong sa Ginoo. Amen? So let's pray. Hallelujah. Praise God. Father in heaven, thank you so much, Lord, for another great privilege and blessed opportunity that you have given to us tonight. Salamat kay Ginoo. Nagitagaan minimo laing kay gayunan taliwala sa kabisi, sa daghang mga responsibility everyday, but still, your God, you encourage us. Imo ming gidasi, Ginoo, nga mamalandong sa mabalaang pulong, mamati, Ginoo, maminaw. Salamat aning bag-ong kay gayunan nga imong gihatag kanamo, Ginoo. Apan sa dili pa mi magpadayon, Ginoo, palihog, isusiha mong kasing-kasing, susiha mong unahuna mong pagbati ang kinasuluran namo, Ginoo. Kung na kay makitaan mga butang nga wala mi makabantay, wala day ka nalipay pasaylo ami. Kung naman kay makitaan nga mga butang, Lord God, if ever makitaan nimo sa mong kasing-kasing nga mao ni hinungdan nga dili mo tuhop imong pulong, dili mo pinitreat imong pulong, Lord, kuaa kini. Lord, limpyuhi mi. Among gi-admit, Ginoo, nga dili man gud mi perpekto. So mao nang usahay magtuo mi na mga panahon, magtuo mi eksakto mi apan sayo
mahayop dahil mi sa pananaw nimo. So Lord God, limpyuhi mong kasing-kasing. Andama mong panudlanan nga espirituhanon aron among masalod dining taknas kagabion ang panalangin nga espirituhanon nga imong ibukbok kanamo. Tagay usab kami kasing-kasing madinawaton mo painubsanon ug andam musunod kanimo Ginoo. Taga imi kaalam nga langit nun Ginoo. Kay kung wala imong kaalam nga langit nun, dili na mo matugkad Ginoo ang imong mensahe, ang imong pulong dining taknaas kagabion. And Lord God, again, as always, we lift up your name tonight, Lord God. This page, kaning live, kaning mong gihimo, Lord God, walay laing maisa. Dili relihiyon, pundok, grupo, any sect or sekta, or any denominations, churches. But the only name that we lift up tonight is the name of Jesus Christ alone. The name above all names, the King of Kings and Lord of Lords. Ikaw lamang among ipataas karon Ginoo, wala nay lain pa. And Lord God, I pray that you're gonna bless all the viewers right now. Panalangin ita nang nagtanaw karon Ginoo. Bisan nasa nga sulok nining kalibutan, kutob sa makadungog, makakita nini Ginoo. Ipabati imong gahom, imong presensya, imong hikap, ang lihok sa Espiritu Santo. I pray Lord nga among masinati karon Ginoo. Ang imuhang pinasahi nga presensya Ginoo, masinati, mabati na mo ning taknaas kagabion. Lord God, again, panalangini ang tanan nga mga viewers karon. Holy Spirit, this is your moment. Let your will be done. This is our prayer, Lord God. Thank you for the victory. And anyway, I rebuke every spirit of destruction in the mighty name of Jesus Christ. Walay makababag, makabalda, makadisturbo na mo Ginoo. Kundili ikaw lamang among ma-focus, makakonsentrate mi kanimo og sa imong pulong nining taknas kagabihon. Again, thank you for the victory, Lord God. This is our prayer in the mighty name of Jesus Christ. Amen. Hallelujah. This time we have 18 viewers. Shout out among men's president, Brad Jojo. Be na, Brad. Hallelujah. Salamat sa Ginoo. Anyway, before we proceed, I just want to remind everyone to mention your friends and loved ones here in the comment section, and don't forget to type at followers at highlights at everyone. May gabi sa diha, Pastor, Brad Lynn Ligtas, kita tapuhon, and Brad Joe, thank you for typing at followers. So, let's proceed kay gabi na. May ning dako tagagi. Salamat sa Ginoo. So, first text na to igsoon. Ako basahon igsoon na makita sa 1 Corinthians chapter 13 verse 13. Okay? Ang gisulat ni Apostle Paul ngadto sa taga Corinto, English ni pero ako lang ni Bisayon igsoon. Nagingon diri igsoon ang 1 Corinthians chapter 13 verse 13. Nagingon diri. 3 things will last forever. Faith, hope, and love. And the greatest of this is love. Okay. Again, akong balikon igsoon. Of course, love, because our God is the God of love. Okay. Akong balikon igsoon again, according to Saint Paul in the book of 1 Corinthians chapter 13, verse 13. Nagaingon siya diri. New Living Translation ta igsoon. 3 things will last forever. Na daw tulo ka butang nga mulungtad, muhangtod. Unsa man ni? Faith, hope, and love. But the greatest of this is love. Ang Diyos magpanalangin sa iyong pulong. So this evening igsoon, na tulo ka butang nga atong isgutan karon nga importante kayo. Tulo ka butang nga mao lamang mulungtad mo'y muhangtod sa walay katapusan. Ug aguna ang isgutan diri ni Pablo igsoon mao ang pagtuo, ikaduha mao ang paglaom, hope, and ikatulo mao ang gugma. Kaning tulo ka mga butang importante kayo sa atong Kristohanong kinabuhi. Kaning tulo ka butang igsoon importante nga manaan ni nato, kay once kaning tulo ka butang naa ni sa atong kinabuhi igsoon, ang imposible mahimong posible. Kung kaning tulo ka butang igsoon naa ni sa atong kinabuhi, kaning faith, hope, and love, once naa ni sa atong kinaiya igsoon, naa ni sa atong batasan, naa ni sa atong kasing-kasing, naa ni sa atong pagkatao, naa ni sa atong pagkakristohanon igsoon, kaning pagtuo, paglaom o gugma igsoon, walay mga barriers igsoon, walay mga obstacle nga mabagbabag nato sa itong pagpangalagad sa Ginoo, nga dili mabungkag, nga dili matumpag igsoon. Kaning tulo ka butang igsoon, mao ni this three igsoon, mao ni mga grabe nga powerful weapon na to ni sa uban wala kay balo. Again, unsa man na sila pastor? Kaning gitawag og faith, hope, and love. Amen. Mangutan na ko ni igsoon, naa ba ni nato una pagtuo? Of course, muampo ta, okay? Kay natay pagtuo sa Ginoo. Siguro naagita na pagtuo. Paglaom, nagpadayon ta nga nangalagad sa Ginoo, no?
Bisan lisod, sakit, grabe hagit pagsulay pero nagpadayon ta, no? Kay kinatay naglaom ta igsoon nga naay langit nagpaabot na to, di ba? Faith, hope, love. Igsoon kani may bugat. Kay once na kay gugma igsoon sa Ginoo, sa imong pagpangalagad sa Ginoo, wa kay pakialam bisag unsa ka sakit sa mga pangitabo nimo. Dili jud ka mo backslide, dili ka mo balik sa agi nganuman kay nahigugma ka. Kabantay mo ng mga naghigugma igsoon kanang laki nga dugay kay gisugot pero tungod kay ang iyang gibati tinuod nga gugma, banabtan lang sa pila ka tuig, sige lang gyapon siya panguya because that's love. Ang gugma mulungtad. Mo nang ingon si Paul igsoon nga the greatest of this sa tulo is love. Again akong balikon igsoon, hope, faith, hope, and love. Igsoon pa si una lang ni. Naay event sa kinabuhi ni Jesus. Igsoon. Naitabo sa ministry ni Jesus nga nasulod ning tulo. Kaning gitawag og faith, hope, and love. Amen? Again, faith, hope, and love. Pagtuo, paglaom o gugma. Naay nahitabo nga event. Igsoon. Sitwasyon. No? Naay senaryo nga nahitabo sa ministry ni Jesus. Nga nisulod ning gitawag og pagtuo, paglaom o gugma. During the time nga kato bitawng nagwali siya, tanawan ako'y basahon igsoon. Basahon ako karon igsoon ang Marcos 2:1. Taas ni siya. Pero ato lang ning i-summary, okay? Naingon diri mga igsoon, mao ni ang event sa life ni Jesus katong magsigimi ni Sigwali, no? During his time here on earth. Ingon diri igsoon sa Marcos kapitulo 2 arita sa 1 taas ni. Marcos 2:1. Okay, nagingon diri. Paglabay sa pipila ka adlaw mipauli si Jesus sa Capernaum og nadungog nga nahiuli na siya sa ila. Busa nanugok ang daghang kaayong mga tawo nga tungod niini naghuot sila bisan gani diha duol sa pultahan samtang si Jesus nagwali sa maayong balita ngadto kanila. 3. May nangabot nga nagdalag usa ka paralitiko nga giyayungan sa upat ka tawo. Tungod sa kadaghan sa mga tao, wala sila makaduol kang Hesus. Busa giukab nila ang usa ka bahin sa atop sa tungod gyud ni Hesus. Ug ilang gitunton ang paralitiko nga naghigda sa iyang higdaanan. Nakita ni Hesus nga dagko kayo ang ilang pagtuo kaniya. Busa mingon siya sa paralitiko, anak, gipasaylo na ang imong mga sala. So mulukso ta diri igsoon. Okay, mulukso ta diri sa 12. Okay? Kay mao ra man sa verse 12 nagingon di, samtang nagtan-aw silang tanan, mibangon ang paralitiko, gipunit niya ang iyang gihigdaan ug may dali paglakaw. Tungod niini hilabihan ang katingala sa mga tao ug gidayeg nila ang Dios, sila maingon, sukad masukad karon pa kita makakitag nahitabo nga sama niini. So atong nakita di igsoon, sama-sama gingon igsoon, mao ni ang event sa kinabuhi ni Jesus igsoon nga nasulod ang pagtuo, paglaom o gugma. Okay? Dahil even sa kinabuhi ni Jesus ato lang ni Samaria igsoon. Okay? Nga dihay si Jesus ning uli ngadto sa unsay gitawag ani Capernaum. If I'm not mistaken. Okay? Okay? Si Jesus may pauli sa Capernaum. And then sa dihang nakabantay nakadungog ang mga tao igsoon nga si Jesus ning uli ning adto sa Capernaum. Ang mga tao ning dugok kaniya, bagang pundok sa mga katawa nagsunod-sunod niya igsoon. Sa diyang nagsangyaw si Lord, nagwali sa maayong balita igsoon, daghan kay tao nagpalibot kaniya, ning dagsa ni dugok igsoon, unya ning kalit og abot ang upat ka tao nga nagdala og paralitiko, okay, paralyzed person, okay? So ilang gidayungan igsoon. Unya ilang nakita igsoon sa upat ka tao. Okay? Nga grabe ang duot sa mga tao, baga kayo, no? Baga kayong mga tao og dili sila kasulod igsoon. No? Mao na nga nangita sila paagi, mingangat sila sa atop, oy, wala tay laing choice, we have no choice kundi gub-o na to ng atop. Kay diha na to itunton, diha na to ipaagi ang paralitiko. Aron maadtugid siya, maampuan siya ni Jesus. Igsoon. As what I have said, igsoon, kani nga event na sod ang tulo nga gingon ni Pablo. Nga mao'y mulungtad hangtod sa walay katapusan. Unsa na? Kaning gitawag og faith, hope, and love. Sabi saya, pagtuo, paglaom o gugma. So nasulod ani igsoon una, pasabton mo kaning faith. Magisgot ta una og pagtuo. Igsoon ang upat ka tawo na ay pagtuo. Kay kung wala pa sila pagtuo igsoon, nga hingpit gyud. Mo give up na sila. Pagkakita nila nga baga kayo ang pundok sa mga tao, midugok ni Ginoong Hesus nga nagwali nagsangyaw igsoon.
Pero tungod kay naay pagtuo tong upat nga ning dayong sa paralitiko, sa na-paralyze nga tao, igsoon. Tungod kay ang upat naay pagtuo, igsoon. Wala sila ipakialam sa daghang mga tao. Ang pagtuo ni igsoon, wala imposible. Ang pagtuo, igsoon, kaya niya mangitag paagi. So tungod kay naa sila pagtuo, igsoon. Dili, wala nila igsapayan tong baga kay mga katawan. Kung dili nangita sila paagi. No? Tungod to sa pagtuo, ang nakahatag og motivation atong upat ka tawo, igsoon. Una, pagtuo. Naa sila pagtuo nga once kaning atong gialsa nga masakiton, maduol ni Ginoong Hesus, maayo gid ni. Once maampuan ni Ginoong Hesus, maayo gid ni. Pero daghan man kay tawo, pero sagdi lang mangita tag pagi. O ana tas atong gubo na. Ana na to ituntun ang masakiton nga atong gidala kaning atong amigo nga masakiton. Amigo gito nila di mo kumutuo, no? Kaila gid sila to, no? Ilang gitabangan igsoon mao to nga una igsoon nga nakahatag og motivation nila to do that things nga let's say impossible siya, no? Sayunan baka igsoon nga ilang giguba ang atop aron adto iagi ang masakiton. Ang nakapamotivate nila una kaning pagtuo. Kay kung wala sila pagtuo, mo balik na lang siya. Ay, dili lang na lang niya. Sunod na lang ni nga adlaw nga si Jesus bakante, mag-atang ta, pero wala igsoon. No? Walay barrier, walay obstacle nga grabe kadako nga dili mabungkag once we have faith in the Lord. Amen. Tungod sa dakong pagtuo atong upat ka mga tao nga nagdayong atong masakiton, igsoon. Mao to'y naghatag og motivation nila nga ilang gub-on ang atop og ilang ipanaog ang masakiton. Ug kabalo naman dahil igsoon. At the end of the story, ang paralitiko na ayo na milagro nga nahitabo. Og walay milagro nga nahitabo kung wala pa tong upat ka tawo nga namugos nga ilang gitunton dito sa atop igsoon. Una igsoon, ang una ni nga nakita nato kaning gitawag og faith. Naa diri ning present ang pagtuo. Akong balikon igsoon sa atong main text ganina, na ako nitulo ka butang nga mulungtad ingon si Pablo sa 1 Corinthians 13:13, faith, hope and love. Amen. So ang hope, faith and love nakita ani nga senaryo. Una ang pagtuo. Faith, hope and love, no? Ang faith igsoon, may naghatag og motivation sa upat ka tawo. Nga bisan baga kayong mga katawan, wa sila pakialam, ato ning isungsong ni. Walay babag, walay makababag na to. Di kapugong ng kadagag tao niya, iagi na to ni sa atop. So in other words, akong malikon igsoon, ang faith makapangita siya paagi. Faith, una, pagtuo, ikaduha, hope. Igsoon, tungod to sa hope, paglaom, igsoon, nga naa sa kasing-kasing atong upat ka tawo usab. No? Kay balo sila igsoon, nga ni Kristo na ay paglaom. Kay balo sila igsoon, nga tanan nga mga lisod nga sitwasyon na ay paglaom sa Ginoo. Mao to igsoon nga usa sa naka-motivate nila kay naa sila hope igsoon. Ang ilang kasing-kasing naay paglaom, puno sa paglaom igsoon. Mao na nga bisan og daghan kay tawo igsoon. Una-una lang nga naagi ni paglaom. Dili mi gusto nga maghangtod-hangtod lang ni siya maghigda kay bidridden man ni ilam ning gikarga igsoon, no? No? So grabe ang sakit, di mi gusto nga hangtod sa iyang kamatay, ingani siya maghigda, gusto mi maayo. So naay paglaom sa Ginoo. So no, na sila pagtuo plus paglaom. Mao nang tungod sa paglaom nga na silang kasing-kasing igsoon, nangita sila paagi, no? Naalagi ni paglaom, no? Kaya ang mga tao kasagaran igsoon, ang uban ato igsoon, kung wala pa tong hope igsoon, kung wala pa ang paglaom sa kasing-kasing atong upat ka tawo nga nagdayong sa paralitiko igsoon, mawa na sila paglaom, makakita sila ay daghanag tao no? Daghanag tao wadi magsilbi no? Pero adi ni paglaom, mangita tagpagi kay naa ni paglaom lagi, no? Daghan kay na sila pero naa ni paglaom lagi. Naay chance ni naay paglaom. Mao tong nakakita sa atop nga baka nga pwede magian, no? Tungod to sa ilang gibati nga nakabaton sila og paglaom silang kasing-kasing. Nga bisan ang sitwasyon lisod, bisan ang senaryo lisod, kay di gyud sila imposible nga makahikap sila ni Lord, imposible nga makaduol sila ni Jesus, pero tungod kay ilang dugan, ang ilang kasing-kasing puno sa paglaom igsoon, nakita sila paagi, nakakita sila paagi, and that hope it served igsoon, naghatag nila og motivation aside sa faith, hope. Mao na nga ilang gibungkag, giukab ang atop ug tungod sa ilang paglaom igsoon silang kasing-kasing. Nakakita sila paagi. Okay, balo na ta sa resulta kung balikon. Naayo tong masakiton nga ilang gidala. Wala nang tatoy paglaom. Nga naman, pastor,
Daghang kay tao, imposible atong taknaa nga makaduol sila ni Jesus, pero tungod kay mas naglabi man ang paglaom nilang upat silang kasing-kasing, mao nang nangita silang paagi og wala sila laing nakit-an kung dili ang atop gub-on niatong itunton anang duol ni Jesus. Kanang part kung asa nagbarog si Jesus, buhuan nato na unya atong itunton ang masakiton, atong ipakanaog diha, no? Naay paglaom ni di ta mo give up, ingana na igsoon. So ning present, una pagtuo, ikaduha paglaom, ang last igsoon tulo naman ni three things. Gugma. Usa sa naka-motivate sa atong upat ka tawo igsoon nga dili sila mo give up because of love. Kabalo na ba yan tayo igsoon nga ang usa sa meaning sa love is kanang dili jud ka mo give up. Mao na tinuod nga gugma. So tinuod nga gugma ang gibati sa upat ka tawo atong masakiton. Wala man gi-mention di kung iha ba ning igagaw or unsa, pero atong makita igsoon nga ning activate jud ang love aning upat ka tawo. Kay mao man ni igsoon ang tinuod nga gugma igsoon nagtan-aw ka sa sitwasyon sa imong higala. Ang tinuod nga gugma concern ka sa kahimtang sa imong higala. So ning activate ang love ani, ang faith, yes, usa ni hope na ani, ang gugma na asad na sulod ani. Tungod sa ilang dakong pagigugma igsoon, kay ang love is an action word man, dili lang ba no? Ilang gipalihok mo to nga tungod sa gugma igsoon walay imposible usa. Aside sa faith and hope, naapoy gugma. Mao na ingon si Paul igsoon nga sa katapusan mauning butanga ang mahabilin, mulungtad. Faith, hope, and love. And the greatest of this is love. Ang pinakadako pagid ang gugma. So tungod sa gugma igsoon, mo hinungdan nga wala sila mo give up. Tungod sa gugma igsoon, ang upat ka tawo mingsungsong jud bisang daghan kay tawo igsoon nga imposible kayo nga maampuan ni Jesus ang ilang gidaladala nga masakiton, pero tungod sa gugma may nag-awas, naglabi sa ilang kasing-kasing, nakakita silang paagi. Tinuod nga love will always find a way. Amen. Tungod to sa gugma. Amen. So ning sulod ang hope, faith, and love. Or faith, hope, and love. Ang love, ang last, pero maunay pinaka-greatest among all those. Amen? Love. Kay kung wala pa to nahigugma tong upat ka tawo sa atong masakiton, igsoon mo, ay na lang unsa may atong gikuanan din, no? Pero gugma nga tinuod, ilang gipatagamtam sa ilang higala atong nga time. Mao na nga ang gugma igsoon will always find a way. Mao tong nangita silang paagi, mao tong nakaagi gyud gibuhuan nilang atop nga tungod sa gugma, tungod sa pagtuo ug tungod sa paglaom igsoon. Naabot gyud didto sa duol mismo ni Kristo ang ilang gidaladala nga masakiton. Ug ang resulta nay nahitabo nga milagro. Naayo ang paralyzed person igsoon. Naayo ang usa ka paralitiko nga numan tungod to. Ang una gid igsoon tungod to atong tulo. Upat ka tawo, no? Kaya katong paralitiko og siya na dili man to makaduol ngadto ni Kristo, kay di man siya kalakaw, gahigda na gali siya. Mao tong tungod atong upat nga naay kasing-kasing nga puno sa pagtuo, paglaom o gugma. Ang imposible na himong posible, ang lisod na himong sayon, ang way paagi wa nay makitaan, nakakita silag paagi tungod atong tulo ka butang nga mao ang pagtuo, paglaom o gugma igsoon. Tungod kay naa sa upat ka tawo ang pagtuo, paglaom o gugma, wala sila pakialam sa baga kayong pundok sa katawuhan nga naglibot ni Jesus igsoon. Walay barrier, walay obstacle para nila nga ligon kayo nga dili matumpag sa pagtuo, paglaom o gugma. Manakamo diha igsoon to all of the viewers right now. Dapat na taning tulo. Pagtuo, paglaom o gugma, unsa man yung sitwasyon karon igsoon, no? Pamalandong ining nahitabo igsoon, wala nang tani chance kay daghang kay tawo igsoon, wa nay magian apan tungod kay ang ilang kasing-kasing puno sa pagtuo, paglaom ug gugma. Kanang tulo ka butang mao nay naghatag og motivation nila nga gubo nila tong atop ug ipaagi nila ang masakiton, ug tungod sa pagtuo, paglaom ug gugma igsoon, ang masakiton nakabatog kaayuhan nay milagro. Amen. Nay milagro nga nahitabo igsoon. In other words, mga igsoon, once we have faith in our heart, hope, and love, all things are possible. Amen? Kaya kung wala pa nila, igsoon, kaning tulo, manguli sila, kapoy-kapoy lang tani. No? Dagahan kay tao, hasol kayo, kanus apat ang orasa, makaduol ni Jesus. No!
Wala nila mga anak igsoon, wala sila mo give up. Labi na kaning love igsoon. No? Pareharan na to igsoon. Ako ni siyang napamalandungan is igsoon kani siya nga event isip sambingay. Okay? Sambingay unya. Katong upat ka tawo maoy nag-lead sa masakiton ngadto ni Jesus. Amen. Nga siguro kung ari na to igsoon ba kita sama sad ta kabalo ba mo igsoon nga kita nga nagtan-aw karon, kita nga naminaw nagisgot sa balampulong sa Ginoo. Sama sad ta atong upat ka mga tawo nga nagdayong sa masakiton. Kung ato ni siyang palawman og maayo igsoon kani siya nga pangitabo. Masakiton siguro dili sa physical but sa spiritual nga bahin, no? Kung arita sa mga tao nga wala pa nangalagad sa Ginoo, sama ra sad na sila atong paralitiko. Ang tao nga walay hingpit nga relasyon sa Ginoo, wala kaila sa tinuod nga Ginoo, sama na siya ato ang paralitiko. Bisan wala siya sakit physically, pero iyang kalagba sakiton mo nang kita igsoon nga mga Kristohano nas kamatuoran, sama ta atong upat ka tawo. Kita may mulid sa mga taong dautan, mga masakiton og kalag ngadto sa tiilan sa Ginoo. Labi na atong mga friends and loved ones. Kay kaning ilang gidayungan igsoon, sure ko, sigurado ko nga usa ni sa ilang loved ones, usa to sa loved ones nila, concern sila, no? Amigo to nila, duol to silang dughan, kay kung dili pa to nila kaila, nganong ila man tong dayungan? Nganong nag-exert man silang effort nga mudayong atong usa ka paralitiko, kung di to nila kaila, di to nila hinigugma. Meaning, duol to silang dughan, higala to. Usa lang ni kapag painumdum nato, nining kagabion, igsoon pulong sa Ginoo nga, kung tinuod sa tang nahigugma, look at me, kung tinuod sa tang nahigugma sa itong mahigala, nga mga masakiton o kalag karon nga napas kangitngit, ato silang dalhon paduol sa healer ni Lord. Ato silang dalhon paduol sa tilan sa Ginoo. Amen. Ang tinuod nga gugma, concern sa kaluwasan sa iyang higala. Sama sa naitabo aning upat ka tawo. Concern sila sa kaayuhan sa ilang higala. Bisag unsa kalisod igsoon tungod kay ilang kasing-kasing puno sa pagtuo, paglaom ug gugma. Wala imposible. Ilang gidala ngadto sa tiilan sa Ginoo, ngadto sa duol ni Kristo ang ilang masakiton nga higala. The same as nato igsoon. Kita ingon nga mga Kristohanon, believers of Christ, followers of Christ, igsoon. Ning sunod ni Kristo, sama tatong upat katawo nga nagdayong atong usa ka paralitiko. It doesn't mean nga naputay dayungan nga masakiton physically. Pwede pod masakiton ang buwan nato. Pero masakiton og kalag. Amen. Daghang tawo ron igsoon paminaw mo. Daghan sa atong mga higala pa nga wala sila sakit physically pero masakiton ilang kalag spiritually kay wala sila nangalagad sa Ginoo. Wala sila hingpit nga relasyon ni Kristo. Mao nang kita dapat magpakasama ta atong upat ka mga tao. Amen. No, bisan grabe na ang sakit igsoon kay paralitiko, paralyzed man to, di kalakaw. So ibutang talang igsoon nga grabe na ang kadautan sa atong mga higala. Grabe ang kadautan sa atong kaliwat kadugo igsoon. Dili ta mo give up. Ato silang dalhon sa tiilan sa Ginoo. Amen. Once naa na to ning pagtuo, paglaom o gugma, walay rason nga maglisod tagdala nila paduol sa Ginoo. Pagtuo, we have faith. Kaya lagi ni, kay parehan na to. Kita sa una mga salbahis, barumbado, mga makasala, pero gibag-o ta sa Ginoo. So ang atong testimony, atong situation, igsoon, pwede na to idala natay pagtuo. Nadaan nga, gibag-o gali ko, gibag-o gali ko, pareha ko, gibag-o gali ko nga, adik-adik ko, nga namalagi og sabo, ikaw na ba, imong bisyo, sigarilyo na, di ka madaha sa tilan sa Ginoo, something anak ito. Ato silang dalo, natay faith, di natay paglaom, kabawta nga, bisag sila, grabe kadautan. Sama atong paralitiko, igsoon. Grabe ang iyang balatian, pero tungod kay ilang kasing-kasing, atong upat kataw puno man sa paglaom. Okay? Tanaw nila, gamay ra kay ni sa Ginoo. The same as kita, igsoon. Once atong kasing-kasing puno sa pagtuo, puno sa paglaom, igsoon, bisan ang imong mga higala, mga friends and loved ones nimo, ang ilang sitwasyon karon murag daway paglaom kay grabe sila kadautan, pero kung puno ang imong dughan sa paglaom, imog ya po na silang ilid, ato silang dalhon paduol sa tiilan sa Ginoo, sama sa gihimo tong upat ka tawo, bisan imposible na nga makapaduol sa Ginoo, pero tungod kay puno sa paglaom, nay hope. Amen. Di masayang ang imong effort. And last one is love. Kung imong kasing-kasing karon igsoon puno sa gugma sa Ginoo.
Nagdagayday, nagbuhagay, nagawas ang gugma sa Ginoo sa imong kasing-kasing igsoon. Bisan unsa kadautan sa imong higala igsoon. Ngang uban mo ingon, gahi na kay ni maluwas. Kay grabe ni kabadlungon na, grabe kadautan no. Tungod kay imong kasing-kasing puno sa gugma, walay imposible sa gugma. Imo gyud na siyang birahon, imo gyud na siyang langkaton, imo gyud na siyang snatch gikan sa impierno, dalhon ngadto sa tilan sa Ginoo. Sama sa nitabo igsoon atong upat ka tawo kauban sa usa ka paralitiko. Tungod kay tinuod silang nahigugma atong tawhana igsoon, wala gid sila mobiya, no? Ang tinuod nga gugma, as what I have said igsoon, concern na sa kaayuhan, concern sa kaluwasan sa iyang higala. Mao to'y tinuod nga gugma igsoon. Wala gyud biyae sa upat ka tawo ang ilang higala nga paralitiko nga na-paralyze. Bisan ta ilang tan-aw murag wala nay paglaom, wala nay pag-asa nga makaduol ta ni Kristo kay puno kayo, baga kayo ang pundok sa mga tawo nga nagpalibot nga dili mahugan og karayom or dagom. Maglisod tagdol pero wala tungod kay nahigugma sila, wala sila ning give up igsoon. Tungod kay nahigugma sila silang higalang tinuod na paghigugma naa silang kasing-kasing igsoon, naglabi ang gugma igsoon. No tan-aw nila maayo gini. So nakakita sila paagi parehar sa nato igsoon. Kung napuno ang atong kasing-kasing sa gugma sa Ginoo igsoon, bisag unsa kadautan imong higala, imong kaliwat kadugo igsoon, di ka ma-discourage, muwali, musangyaw. Still mangita kag paagi, maningkamot ka nga madala nimo sila paduol sa tiilan sa Ginoo sama sa atong upat ka tawo. Ilang gipaningkamutan, nangita sila paagi nga katong paralitiko at katong paralyzed nga ilang higala maadto maduol ni Kristo. Tungod kay nahigugma sila. Mao nay tinuod, mao nay gitawag og pure love. Ang tinuod nga gugma, concern ta sa kaluwasan sa atong higala, kaliwat ug kadugo. It's not about money. Magunsa man sige kag support o kwarta dito. Mga matay tang tanan nga di ta kadag kwarta. Dili yawi sa kaluwasan ang kwarta igsoon. Kung dili ang atong hingpit nga relasyon sa Ginoo. So in other words, kung tinuod ta igsoon nga nahigugma sa atong higala, kaliwat, kadugo igsoon, concern ta una sa tanan sa iyang kaluwasan, sa iyang spiritual life. Imo siyang invite og simba. Amen. Sama sa nitabo atong upat ka tawo igsoon. Tinuod nga gugma ilang gibati, concern silang upat sa kaayuhan sa ilang higala. Mao nang bisag lisod kay daw imposible na nangita silang paagi tungod na kay na sila pagtuo, paglaom o gugma ilang kasing-kasing. Ilang gibuslutan ang atop igsoon, ilang gitunton ang masakiton didto mismo sa duol ni Kristo og ang hinungdan igsoon naayo ang masakiton. Ning bangon nakalakaw ang naparalyze nga tawo nga naman tungod to sa upat ka tawo. So igsoon, kabaw ba mo, until now, until this time, nangita si Lord og sama sa kasing-kasing atong upat ka tawo. And even this time, kamo nagtanaw, nangita si Lord og naay ingato nga kasing-kasing. Kasing-kasing nga puno sa pagtuo, paglaom o gugma. Kasing-kasing nga sama atong upat ka tawo nga bisan lisod na kaayo ang sitwasyon, wa sila mobiya. Kay tinuod sila nga nahigugma sa ilang higala, tinuod sila nga concern, tinuod sila na sila pagtuo, na sila paglaom. Ug mao toy hinungdan nga ilang gibira gidagyod. Nakakita sila paagi nga maduol ni Kristo ug maayo sa iyang balatian ug nahitabo ang kaayuhan. Pareha sa nato karon again. Dili siguro balatian sa pisikal, pero balatian sa kalag. Masakiton ang kalag sa tong ubang mga higala. Masakiton ang kalag sa atong uban nga mga kaliwat, kadugo, paryente nga naman. Yes, wala sila sakit pisikal pero tungod kay wala sila relasyon sa Ginoo. Wala sila commitment, wala sila kahadlok sa Ginoo, masakiton ilang kalag. Kita nga nakabalos ka matuoran igsoon. Kita nga atong kasing-kasing puno sa pagtuo, paglaom ug gugma ato silang dalhon paduol sa Ginoo. Bisan usay lisod kayo kay grabe ka salbahis na imong makaliwat kadugo, grabe ka badlungon, grabe ka tan-aw nimo, grabe baruganan, mga prinsipyo. No, if you really love God and your heart igsoon atong kasing-kasing ni overflowing love ni Lord na ay faith and hope igsoon, di ka mawad-ag paglaom kay puno magas paglaom. Birahon jud nimo, mangita jud kag paagi sama atong upat ka tawo igsoon. Ngano mang nakapangita man sila paagi. Wala nang datoy paagi pero tungod kay ilang kasing-kasing puno sa pagtuo, na sila pagtuo nga maayo gini ug puno sa paglaom bisan wala nay paglaom and labaw ta na sila gugma. Katong tulo ka butang nga giingon ni Pablo igsoon nga mulungtad, faith, hope and love na apply atong upat ka tawo. Naa sa ilang kasing-kasing ug mao toy hinungdan nga nakapangita sila paagi sama sa dinato karon igsoon. Amen. Kung atong kasing-kasing adunay pagtuo,
Naam gyud tay pagtuo kay of course moampo ta natay pagtuo no. Natay pagtuo and then natay paglaom. Labaw ta na natay gugma igsoon. Bisan unsa ka pananaw to lisod jud ni makabig ni kay palahubog kayo di ka adik drug lord no. Walay kalisod igsoon. Walay barrier, walay obstacle once naa kaning tulo. Faith, hope and love. Walay barriers nga dili mabungkag or matumpag. Sama atong atop igsoon ligo no pero nabungkag. Naguba og dito giagi ang masakiton nganuman kay katong upat ka tawo ang ilang kasing-kasing puno sa pagtuo, paglaom ug gugma. Again, this evening nangita si Lord na nuktok og mga tawo, mga anak niya nga naay kasing-kasing nga sama atong upat ka tawo nga dili mo biya nga concern sa kahimtang sa iyang higala. Igsoon mangutana ko ninyo to all of the viewers this time who are watching. Kumusta ang inyong pagtagad, no? Pagpakabana sa inyong mga higala, sa inyong mga kaliwat kadugo? Nagpakabana ba mo igsoon sa ilang kaluwasan? Inyo bang gitagad ang ilang kaluwasan? Amen. Si Lord again nangita og mga tao nga sama atong upat katao nga nagdayong sa paralitiko. Nagdayong sa usa ka masakiton nga ipaduol sa Ginoo. Nangita sa dang Ginoo karong kagabhion og mga tao, mga anak niya nga willing magpagamit niya. Willing nga mo giya, mahimong instrumento niya nga mugiya sa mga naas kangit-ngit mga masakiton ug kalag. Sama atong upat ka tawo igsoon nga nagdayong sa paralitiko. Willing mugiya kanila sa Ginoo. Amen. Nangita ang Ginoo igsoon o kasing-kasing karon nga puno sa pagtuo, paglaom o gugma. Agin akong balikon igsoon ingon si Pablo. Ingon din si Pablo sa iyang gisulat sa 1 Corinthians chapter 13 verse 13. 3 things will last forever. First is faith. Pagtuo ikaduha is hope. Ug ang last love. Kaning tulo ka butang igsoon mao ni gusto sa Ginoo nga mo-activate nimo karon. Mo-activate sa imong Kristohanong kinabuhi. Kay once na kay pagtuo, paglaom o gugma, na kay kauhaw, mulid sa mga masakiton o kalag, nga imong dalhon, bunluton, dalhon stilan sa Ginoo. Concern ka sa kaluwasan sa imong higala. Nagpakabana ka sa kaluwasan, sa spiritual life, sa imong higala, sa imong amigo, sa imong kaliwat o kadugo. Again, tonight, this evening nangita si Lord og kasing-kasing nga sama atong upat ka tawo nga nagdayong atong masakiton igsoon nga mulid sa mga masakiton padulong sa tiilan niya. Dili masakiton physically but masakiton sa kalag. Sure ko igsoon daghan kag kaliwat hinigugma, barkada, classmate, duol sa dughan nga masakiton karon kalag. And tonight gipinumduman ka sa Ginoo. Nagpakabana ba ka alang sa ilang kahimtang? Nagpakabana ba ka alang sa kaluwasan sa imong mga hinigugma? Nanuktok ang Ginoo nimo igsoon karon. Wa ka giluwas sa Ginoo, wala ka giluwas sa Ginoo aron magpakahilom. Giluwas ka sa Ginoo igsoon aron mulid sa imong mga kaliwat kadugo. Mahimong good Samaritan dalhon nimo sa tiilan sa Ginoo. Amen. Let's pray. Father in heaven, thank you for your word tonight. Salamat Ginoo. O Lord, gusto mi ato, uhaw mi. Gusto mi mahimong effective instrument nimo. Thank you for your message, Lord God, about faith, hope, and love. Once we have faith, once we have hope and love, there's nothing impossible. The impossible will become possible. Walay lisod, walay barriers, walay obstacle nga ligon kayo nga dili mabungkag. Once among kasing-kasing puno sa pagtuo, paglaom ug gugma sama sa naitabo atong upat ka tawo Ginoo nga wala gid sila mo give up sa ilang higala para maduol nimo. So Lord God, gusto mi mapariha atong upat ka tawo. Gusto mi Lord mahimong instrumento nimo. Gusto mi Lord mahimong gamitono nimo or magamit nimo para sa imong kamayan. Nga mobira, mo lead sa mga masakiton ug kalag aron makabatog kaayuhan ug kaluwasan nga madala namo diha nimo. So right now Lord God, I pray to all of the viewers who are watching this time
Ako nagaampo, Ginoo. Nga doon na sila kasing-kasing karon, Ginoo, nga puno sa pagtuo, paglaom o gugma, Ginoo. Kay once naa sila ng pagtuo, paglaom o gugma, naa sila ng tulo, Ginoo. Then, concerned gud sila sa kaluwasan sa ilahang mga higala, mga hinigugma. Naa sila'y pagpakabana sa espirituhanong kinabuhi sa ilahang mga higala. Lord, thank you. Right now, I pray, Lord God, tuguti, Ginoo, nga ang imong gugma, ang pagtuo, ang paglaom, mupuno sa mong kasing-kasing karon, Ginoo. Aron naa jud mi kabugaton, Ginoong, ang mga higala na mo, Ginoo, mga duol sa dugan, nga masakiton ang ilang kalag, among dalhon, Ginoo, sa imong tilan. Bisan sa among tanaw, imposible, kay grabe sila kadautan karon. Apan kung ang among kasing-kasing puno sa pagtuo, paglaom, ug gugma, Ginoo, mangita gyud mi paagi, Ginoo, mangita gyud mi, Ginoo, og way, Ginoo. Ngamo silang madala sa imong tiilan. Kay diha sa pagtuo, paglaom, ug gugma, ang imposible, mahimong posible. Walay mga barriers, Lord God, walay mga kural nga makasalipod, mga ligon kay Ginoo. Pader nga dili mabungkag, Ginoo, kung naami pagtuo, paglaom, ug gugma. Thank you, Lord God. Lord, salamat sa imong mensahe, Ginoo. I pray that this message, Lord God, for us tonight, maghatag na mo dugang motivation to lead our loved ones, Ginoo, diha sa imong tiilan, Ginoo. Salamat, Ginoo. And again, Lord God, I pray, ibutang sa among kasing-kasing karon, Ginoo. Ipapuno, Ginoo, ang gugma, pagtuo ug paglaom. Kay kanang tulo, wala imposible, Ginoo. Kaya namo mahimo bisan imposible once naaning tulo, Ginoo. Naay milagro nga may tabo, naay kaluwasan, naay kayuhan, naay kalinaw. Sama sa nitabo sa paralitiko, Ginoo. Tungod kay wala mo give up ang upat ka mga tao, Ginoo. Nga bisan lisod na kayo, bat ilang gibuhuan ang atop aron masulod tong masakiton ug maduol kanimo. Mao nang hinungdan nga naay milagro, ingana among gusto, Lord God. So again, Lord, puna ang among kasing-kasing karon to all of the viewers who were watching this time. Puna sa pagtuo, paglaom ug gugma. Kay once naami aning tulo, Ginoo, concern gud mi sa kaluwasan sa among mga hinigugma, kaluwasan sa among kaliwat kadugo. Naa gud mi dakong pagpakabana sa ilang kahimtang. Kay gusto mi, Ginoo, nga dili lang kami ang madala nganha kanimo, ang makasinati og walay katapusan kinabuhi, apil ang among makaliwat ug kadugo, Ginoo. Hallelujah. Lord, thank you for your word tonight. Holy Spirit, thank you so much for your presence. And this time, Lord God, I pray to all of the viewers, padayon kapag kupot silang kinabuhi, Ginoo. Pagtagbo silang panginahanglan, Ginoo. Again and again, unsa man ang ilang gikinahanglan, karon unsay pinaka-need nila nga milagro right at this moment, Lord God. Lord, I pray imong i-grant, Lord God. Lord, this time, I continue to speak blessing for them. I speak life for them. I speak breakthrough. I speak healing. I speak deliverance. I speak salvation to their whole family. I speak miracle, Lord God. I speak peace sa mga naglibog, naglisod, ginawa kasabot sa ilang kinabuhi, sa nasa depression. I speak comfort. I speak peace, healing, Ginoo, emotional, and of course, sa naa sa mga balatian, I speak healing in physical, Lord God. I speak financial breakthrough sa mga naay utang, Ginoo, sa mga walay trabaho. I speak favor, Lord God, nga naay mga new job, new opportunity, nga imong ihatag nila sa mga naay negosyo. I speak blessing, prosperity, muuswag sa pangalan ni Jesus. Thank you, Lord God. Thank you so much, Lord God. You're the same yesterday, today, and forever. Kung unsa ka nga Dios nga naghimog milagros kaniadto karon makahimo ka. The same, because the God of Abraham, the God of Jacob, the God of Peter and John is the same God whom we serve today. A miracle working God. So Lord, again, unsa man, Lord, ang pinaka gusto sa imong makanakan karon nga milagro nga ilang masinati. Lord, I pray, palihok ka, palihok ko nimo, Ginoo, ang imong milagrosong kamot sa ilang sitwasyon karon. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name, by the blood of Jesus. Hallelujah. Thank you for the miracle, Lord God. And this time, Lord God, among dawaton ang milagro. Dawaton namo ang breakthrough, panalangin, kahibulungang butang, sigun sa among gikinhanglan. Dawaton namo ni uban sa dakong pagtuo. Mao kini ang among pagampo, amahan, among kining gipangayo, gipasalamatan daan. Pinagi sa ngalan ni Jesus nga mao among bugtong ug personal nga manluluwas. Amen and amen. Praise God. Hallelujah. That's all for tonight. Thank you so much, mga kahigalaan, kaigsuunan, for being with me. Okay? Pag-uban ninyo na ako, kaigsuon, kahanginan, sa mga nag-share sa itong live, thank you. Again,
bisan atong putlo ni atong live igsoon, i-mention lang gyud yung mga higala igsoon, friends and loved ones kay naaman eh. And no, salamat kayo no. So thank you kayo mga subscribers ani nga page, thank you so much. Mga nag-send og stars, thank you so much. Mga followers nato ani 189 190 na data. 190 sakto ba to? Okay. 190,000 followers sa Mabungahong Kristano. I just want to invite everyone, every followers to invite your friends to follow our page. And sa wala pa nakasubscribe sa itong YouTube channel, please subscribe. Ang link nasa caption aning live prayer. Amen. Og gining taknaig soon akong ibalik tanang dungog, himaya, pasalamat ngadto sa itong buhi nga Dios. Walay na isa lain. It's all about Jesus. Amen. He deserve all the highest praises, all the glory and honor. Amen. Sa akong pagampo karong gabi una, igsod sa ito pa mga tulong, nga ubanan ta sa Ginoo yang presensya, mag-uban ka nato. Ang yang kalinaw, yang kalipay, mag-uban ka nato. Ang tanan nga naa sa lain-lain kanasuran karon nga adlawan ron diha. I pray nga dili matapos ning adlaw nga di mo panalanginan sa Ginoo. Ang tanang buhat sa inyong mga kamot, mga plano, desisyon, i-bless ni Lord in Jesus name. Late ko brother, invite me sa akong igagaw nga kami. Kita ko sa live mo brother. Replay lang, brother. Nindot sa nga mensahe. God bless, brother. God bless. Long live na. No? So, see you tomorrow, everyone. God bless. And, kalinaw, kalipay, pakigdait sa Holy Spirit, mga igsoon, mag-uban ka na to. Amen? So, again, see you next time. Ampo, amping. Abante. Si kapila ta madagma igsoon. Si kapila ta madalinas tungod sa kadangog dining kalibutan. Bangon lang ta og padayon hangtod maangkon atong kinabuhing dayon. Again, God bless everyone. Good night. Good night.